Usa ka Korean national nga gikatahong financier sa casino nasikop human Gipasanginlang mikawat sa 1.6 million pesos nga cash sa laing Korean national nga financier usab sa casino. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bab human sa Kapin sa usa ka tuig nga pagtago-tago, nadakpan na gayod ang Korean national nga si Lee Nam-duk, usa ka financier sa casino. Pasado alas 5 kagahapon sa hapon, nasikop ang 37 anyos nga langyaw sa gipuy-an ni ining panimay sa Nasipi, Talamban. Matod sa biktimang tago nato sa pangang Brian Kim, kinsa usa-usab ka financier sa casino, may CCTV footage siya ug may mga saksi nga mopamatuod nga yanurang gikuha ni Lee Nam-duk ang iyang 1.6 milyones pesos sulod sa Waterfront Casino niadtong Setyembre 2019. In Waterfront second floor, when Korean manager gave me 1.6 million in front of cashier, he took my 1.6 million and run away. So I want to get that 1.6 million. Punta po yung biktima sa opisina, and then yun nga po na mayroong warrant of arrest. So sinamahan po namin siya sa pag-implement at mas napadali po kami kasi positively identified po ng biktima yung suspect. Apan ang akusado nagdumili pagluwat og pamahayag. 야, 이 많은 거고. Ganiha, gipresentar na sa korte ang akusado. Apan gi-release raw usab kini human mipiyansa og 60,000 pesos. Ang biktima andamang muatra sa kaso kung mabayran lang siya sa akusado sa gikawat ni ining 1.6 milyones pesos. If he pay 1.6 million, case will finish. But I'm not sure he will pay 1.6 million or not. Have you talked to him? Yes, yesterday. And what did he say? But he didn't want to pay 1.6 million. So, continue. Bab, subay niini nakigalayo na karon ang Lapu-Lapu City Police sa Bureau of Immigration aron mabutang sa watchlist ang naasong Korean national ugaling may plano kining mugawas sa nasod. Bab? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.